May adlaw kanato mga kaigsuunan nintak naa sa kagabhion aduna tay pagatun-an mahitungod sa mga actually sa atong mga Seventh Adventist aduna tay prinsipyo nga ginasunod niya aduna po nagkalain-laing opinion labi na gyud sa atong mga leaders. Mingkutloa may igsuon atong mapatalinghugan ang nagkalain-laing opinion sa atong mga leaders gikan sa General Conference paubos mga kaigsuunan niya atog yung palandungan o ato pong tun-an kung unsa gyud atong pagsabot ani labi na gyud sa topic sa health reform o sa vegetarianism. So atong paminawon na si Pastor Andiskit, si Pastor Bacalaris, si Dr. Tam Matthew, ang health director sa Seventh Adventist, si Pastor Dog Bachelor, sila ni Pastor Mark Finley. So mo na siya yung mga dagko po ng mga pastor di sa General Conference. So mo na siya ang atong hatagan og pagkuan karon mga igsoon, pagpaminaw kung unsa gyud ni siya nga kamatuoran. So atong paminaw no na si Pastor Andiskit. Will I be saved if I'm not a vegetarian? You will be saved if you ignore God's conviction regarding your health habits. If God has given you light that meat is harmful, you continue to eat it, you have condemned yourself. Are you with me? Here's what John 3:19 says, and this is the condemnation, that light is come into the world. Now, has the world received light regarding diet? Yes or no? Yes. You talk to any medical association, the Heart Association, the Cancer Association, in their recommendations for diet, they tell you either cut out meat or reduce it drastically, because meat was not originally God's plan for us. Genesis 1:29, and God said, behold, I've given you every herb-bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree in the which is the fruit of a tree yielding seed. To you it shall be for meat. Even for the animals, they were to eat vegetarian meal. Now, Ellen White writes, I don't recall where, God allowed sinners to eat meat to shorten their lives. He allowed them to eat meat to shorten their lives. Let me ask you this. If you plant a seed in the ground, after a few days, what happens? It grows. If you plant a chicken leg in the ground, after a few days, what happens? Nothing. Worms. Now, when we plant things in our stomach, you plant seeds, they release life. You plant dead flesh, nothing. It was never God's will that we eat meat. God's preference is a vegetarian diet. And if He convicts you and you resist the conviction, you have condemned yourself. Not God, you, by your choice. So, mo na siya ang pamahayag ni Pastor Randiskit. Actually, nanangutana sa iya kung makasala baka kung or maluwas baka kung mukaon kay karne. So, mo na yung tubag mga kaigsuunan nga actually ko ang kahayag ipadayag sa imuha o niya wa ka nagsunod niya na so mo ang kahayag mo imhukom sa imuha. So mo na yung opinion. So diri na punta sa kang Pastor Bacalaris. Is mga opsyon ayaw gili mo kaon makasalagin mo sa mungod diya sa gitawag nato isuon wala word diya nga makasal oy dili sa tanan yung bitag among those who are waiting for the coming of the Lord, among those wala may all those sabta rin yun ang mga opsyon wala may giyon silutan Mrs. White, all those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will be eventually be done away. Ang giyon ni Ellen White, among those, meaning naititila among those, some na mga opsyon amungan naman yun amungan naman yun sinilat na Ellen White, ayaw na amung abi din isang giagin na lang pa nagkatawa-katawa aron neutralize ka may ba maging seryoso na guys Pastor Bacalaris yeah dalagang gilog din sa tungod sa prima ingon sa sinatan ni
So mao tong pamahayag ni Pastor Bacalaris mga kaigsuonan. So opposite sila ni Pastor Andiskit kay kang Pastor Andiskit ningon siya nga kung ang kahayag ipadayag sa imo ha unya gyapon ka nagtuman, so kana giilang sala. Bisan gani di sa bruhanon og ingon diha nga kung ikaw nasayod sa maayo wala nimo gibuhat kana giilang sala. So dili ra day ang sala makaigsunan niya kanang word for word. Kung kita nimo nga maayo wala nimo gibuhat, so kana mo siya sala. So karon nana pud tay paminawon maigsuon kang Dr. Tamatyo sa about ni siya sa health mga kaigsunan. So leader gyapon na siya sa Seventh Adventist. So unsa po yung opinion ni ani? Pinagbe-vegetarian mo, pag tatawanan ka pa, pag nagkasakit naman. Sa'yo din tatakbo. Talaga makikita natin ito kung paano piniliwanag dito na talagang tinapos na ng Panginoon yung tinatawag na pamana na walang po pwedeng makaagaw niyan dahil yan ay kinaloob sa lahat ng mga anak niya na magmamahal sa Kanya. At bunga ng pagmamahal natin sa Kanya, ang pagbe-vegetarian at pagsunod siya ito sa isang karapatan at isang kaligayahan ng mga anak niya. Dahil yun lang naman talaga yung kapalit na mapasaya siya. Wala na iba. Amen. So mauto siya si Dr. Tamatyo. So ang iya pong opinion nga aron mapalipay nato ang amahan atong Ginoo sa diha nga kahayag sa health reform vegetarian gipadayag. So ang gusto sa Ginoo nga mulakaw takon sa ang gipadayag. Niya mo lagi daw na padayag ang mensahe sa health reform unya so pakairo ta. So mo na nga ang Ginoo dili ganahan ni ana. So mo po ni opinion sa atong mga kadagkuan mga kaigsuonan nga ang uban nag-push god nga kinahanglan kini nga mensahe ipadayag o kinahanglan kinabuhian kay lisod man daw nga kini gipadayag lang padayag sa spread prophecy labi na sa Seventh Adventist kay sila man gitagaanan ni o kita man gitagaanan ni pero kadaghanan wala nagatuman. So unsa may pulos daw sa kahayag nga gihatag kung dili man po nato tumanon. So sama lang na nga gisulat ba gagawan kay sulat ipadayag sa Ginoo unya dili nato tumanon, so di gyud malipay ang nagpadalaan ang mensahe. So mo na siya makaigsunan nasa spread prophecy kung wala man ay pulos nganong gisulat man pod. So mo na siya ang point. Karon atong paminawon si Pastor Dog Bachelor. I am a vegetarian. I have been a vegetarian for over 40 years. Probably the last 10 years I've been a vegan vegetarian. I'm almost sure that once or twice, somewhere along the way at a potluck, somebody slipped something to me I don't know about. But other than that, I am a pretty strict vegetarian and a vegan vegetarian. I've got 8 grandchildren, and I could probably outrun half the teenagers that are in this room. That's because there's no teenagers in this room. So, no, I played racquetball today. You can ask Pastor Ross. I praise God, experienced good health. But you realize it was the original diet for man. Our bodies do the best on a vegetarian diet. I went to the doctor and did my blood work, and he did my blood pressure, and he said, "Are you a vegetarian?" I said, "Well, yes." He's a new doctor. He didn't know me. He said, "Are you a vegan?" I said, "Yeah, why do you ask?" He said, "Well, for your age, your blood pressure is pretty low." He said, "I've just seen that more frequently among vegans because it's animal products. You don't get cholesterol from peanut butter. You get it from animal products. And so if you're exercising and you're avoiding animal products, you're going to avoid a lot of the diseases that are killing people. And you'll survive regular sicknesses a lot better as well." Now, that was the original diet for man. Fruits, grains, and nuts. When Adam was naming the animals in the garden, he did not look at the chicken and say, "Buffalo wings." He did not look at the cow and say, "Big Mac." They were his friends. He was never designed to eat them. That was something that came as a result of sin. So
mo po to ang kang Pastor Doug Bachelor mga kaigsuonan ang opinion. So for 40 years kapin maigsuon. Oh, naapon na siya wali mga kaigsuonan nga 40 years vegetarian siya unya ni upgrade pag siya sa vegan. Oh, muna yung giingon maigsuon ang benefits sa vegetarian sa iyang kinabuhi. So daghan kay mga benefits maigsuon kay ginaingon niya nga mao gyud na siyang original diet sa sinugdan sa Genesis 1:29. So walay mga manok dito, walay mga baka. So mo na siya ang mensahe sa Spirit of Prophecy nga back to the original diet. So mo nag-endorse po ni Doug Bachelor mga kaigsuonan. Karon atong paminawon ang kang Mrs. Finley. So asawa na siya ni Pastor Finley. Kaya nindot po kaya niyang pamahayag ani. God said, "See, I have given you every plant yielding seed that is on the face of the earth, and every tree with the seed, and it shall be for you for food." So God says, I have given you fruits, nuts, grains, and vegetables. And you see all of these beautiful foods that you can get right here in Kenya. Wow, all these fruits and nuts and grains and vegetables. That's the Eden diet, a plant-based vegetarian diet. And my friends, you can certainly get it right here. And a plant-based diet was the diet chosen for us by the Creator. And we can't really improve upon this diet because we need all of these fresh things. And the very best is to eat as much as possible in as natural a state as possible. And look, we have the greens, the spinach and the kale and the lettuce and the cabbage and the Chinese cabbage and all these fruits, the grapes and the apples. And did you know that saying is true? An apple a day, my friends, will keep the doctor away. And so medical researchers have now discovered that some foods are protective foods against the killer diseases of the 21st century. What are those protective foods? They are plant-based foods. The fruits, the nuts, the grains, and the vegetables. And population groups who eat a wide variety of these protective foods actually have a reduced rate of cancer and heart disease. Now, Dr. Chitters talked about So moto si God said, "See." So moto siya si Kuan. Asawa to si Pastor Finley. So ang iyang mensahe gikot niya ang Genesis 1:29 nga mao gini siya ang pagkaon nga gi-prepare sa atong Ginoo. Mao siya ang gihatag sa atong unang magginikanan. So walay karne dito kundi fruits, nuts and vegetables. Unya anti-cancer siya, unya tanan nga mga elements makuha. So muna siya makaigsuunan. Taas man na siya pero ako nang giputol kay ang pinaka-importante ra nga atong mandunggan kung unsa ang ilang mga opinion mahitungod ni ining plant-based diet nga mo'y mensahe sa Seventh Adventist mga kaigsuunan. So karon atong paminawan si Pastor Finley mga kaigsuunan sa iyang mensahe gihapon sa iyang opinion mahitungod ni ining health reform or vegetarianism. It represents the heavenly diet as in opposition to the Egyptian diet of flesh. It's God's diet for his last day people. The manna, the pot of manna, what does that represent? It represents the heavenly diet as in opposition to the Egyptian diet of flesh. It's God's diet for his last day people. The manna, So mo to siya maigsuon. So ang mana, sumala pa ni Pastor Finley. The pot of manna. So kung ato na siyang paminawon diyan ang lecture sa unahan
kining path of mana na siya sa heavenly sanctuary. Unya nagrepresent ni siya sa health reformation nga gipreserve gyud na siya ingon nga remembrance sa Egypt, sa pagguwa sa Israel sa Egypt. So ang mana represents sa vegetarian diet, unya ang flesh pot mo na siya ang pagkaon sa Egypt. So sumala pa niya mao ni siya ang mana or ang health reform message mo na siya ang pagkaon sa katawhan sa Ginoo. So mo na siya maigsoon nga nagkadaiyang opinion sa atong mga leaders. Gikan gyud sa general conference nya naapo diri sa ubos mga kaigsunan. Naapoy mga leaders na to nga opos po kay sila aning health reformation. Mo nga di po nila gusto nga hisgutan kay sila man mismo wala man po nagkinabuhi niini. Muna siya maigsuon nga nara ko'y quotation nga ikuan diha sa CD 349 bana ayon diha nga let not any of our ministers set an evil example of eating flesh. They and their family must live the light of health reform. So sumala sa giingon sa propeta sa Seventh Adventist nga let not any of our ministers set an evil example of eating flesh. So kinahanglan daw ang mga ministro ilag yung kinabuhian ang health reform. Unya giingon pag diha nga why daghay mga passage magigsoon pero ato na siyang hisgutan sunod nga nag-ingon po diha nga ngano daw nga daghan sa atong mga ministering brethren wala kay little interest about health reform because it is opposed to their practice and their self-indulgence. Unya mao po daw ni siya stumbling block nga ang mensahe stumbling block siya sa mensahe sa health reform. So mo na siya nasulat na migsoon muna nga sa ato ingon nga mga Seventh Adventist ginaingon gyud diha sa mensahe nga among those are waiting for the second coming of Christ, meat flesh should be eventually be done away. Sa CD 380 na siya maigsoon niya gikot man na siya ni Pastor Bacalares ngayon siya nga among those who are waiting bot pasabot among dili gyud all. Pero atong mahibal-an nga dili lang pod kita nga Seventh Adventist ang napaabot sa kanang pagbalik ni Jesus kundi bisan ang mga Protestante o ang mga Katoliko. Muna nga pag-ingon nga among kung ato yung susihon ang spirit of prophecy ang among nagtudlo gina siya sa Seventh Adventist kay sa sunod nga paragraph or sentence nahisgot man diha nga we should keep this end in view and steadily working toward it. So kining we diri nagrepresenta siya sa Seventh Adventist ug sa unahan gisgutan ang mga health institutions sa Seventh Adventist nga kinahanglan mo practice gyud sila to subsist fruits, vegetables and nuts ug uban pa nga mga mga vegetables mga kaigsuonan. So mo na siya nga naghisgot gyud na siya Seventh Adventist. So present truth nato na nga mga Seventh Adventist ang gihatag sa 1863 along with the other nga mga reformation. So naa na sa ato kung ato bang tumanon or dili tungod kay actually ang kaya gipadayag sa ato na spirit prophecy. So dira ko to ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.